Mga dagkong tubo nga gikarga sa truck na nga tagak human maputol ang pisi nga gagaid niini sa maong truck. Maayo na lang nga walay mga sakyanan nga gasunod sa truck atul sa maong insidente nga nahitabo sa Utlanan sa Dakbayan sa Sugbo ug sa Talisay City. Ano ang report ni Femri Dumabo? Nagpasad na kining dagkong mga tubo sa daan dihang miresponde ang mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o City TODA pasado 9 gahapon sa buntag. Ang maong mga tubo ang gikan sa Mandawi City ug padung i-deliver unta sa City of Naga. Gilagway ni Joy Tumulak, hepe sa City TODA, ang adunay igong gibug-ato na matag tubo nga dili madaog sa usa ka tawo. Mikuha og forklift ang City TODA nga gigamit sa pagkuha sa mga tubo nga nagpasad sa daan. Papasalamaton si Tumulak nga walay sakyanan nga nagsunod sa truck o tapad sa truck dihang miligid ug nangatagak ang maong mga dagkong mga tubo. Adunay naigo nga motorsiklo nga nagparking daplin sa daan. Naigo kini sa miligid nga tubo, wala hinuon ang motorista. Nagkasabot na hinuon ang tag-iya sa motor o sa truck. Nasera na lang nato ang katong pisi nga iyang gihigot nabugto, naputol. So moto nga nangatagak diha sa daan katong maong mga dagkong tubo. Sir, kung posible dapat yung nagsunod sir, dako-dako yung disgrasya. Yes, dako-dako gid og disgrasya kay gawas nga dagko ang tubo. Unya di nato ikalimod katalinis yun ang isig katumoy, unya bugat sad ang tubo. Ang nahitabo ang nakapahuod sa trapiko sa maong dapit sud sa kapin sa usa ka oras. Reckless driving ug obstruction ang giisyu nga citation ticket sa City TODA ngadto sa driver sa truck. Ganihang buntag gipatawag ni Tumulak ang tag-iya sa truck ug mipatimaw. Kay kun wala pa hayan nga moduso si Tumulak og report ngadto si LTO7 kalabot sa nahitabo. Ang tag-iya sa truck matud pa ang nipasalig nga mangita og paagi nga di na mahitabo pag-usab ang susama. Nagmaneho sa trucks ug mismo ang nagmanage sa mga trucks nga kun ugaling do na ganitay mga kargamento nga atong ikarga sa atong mga trucks, siguroon jud nato nga insakto kaayo ang iyang pagkahigot unya ang type sad sa butang nga atong ihigot, no, mga nagdagan sa atong mga kadalanan, kung mahimo maintain sa proper distance sa luyo, dili mo sikit sa mga dagkong truck unya kun ugaling naaputa sa isig kakilid, dapat ato yung bantayan ang atong isig kakilid. O ba ni Cleofer Lumayag, Femri Dumabok. Balitang Bisdak.